matay pa dong nung ko mamuwak og lubi atong kasagingan. Pero ato sang tagdon kariyo ning pangutana ni Kuan Mek isa ni Marbs Sagittarius. Uy, shout out dahil diha kay Marbs Sagittarius. Ato sang basahon ni isang pangutana be. I love you soy. Saan ko ni jawa ang sa ni laki ni? Matay jawa soy ajo pa ingana soy. Matay soy mahigugma gani ko nimo soy. Di jud na ho undangan so di mo sila haob na imong keyboard. Di na ko bakakon. Pero atong tuwas basa ni isang pangutana be. Ngutan ako soy o nganong lingin ang kalibutan. Soy, paminaw kay ako kan tubagon ini. Gitujo na sa Ginoo soy nga lingin ang kalibutan kay para nga kitang tawo nga namudyo diri sa kalibutan lingin. Inig video nga na bisag asa video hanutoy ra ba? Kasabot kag say hanutoy soy. Hanoy nga gasutoy-sutoy ra ba? Buot pasabot soy, kini na inig video nga na mura di na to di kaundan. Mura si sagwa na to nga bisag asa si sa video. Kay og nitabo si sa soy nga square, iniglambay nga na mga tugaw tan tanan. 기지는 알았지만 네가 너무 착해 보여 그냥 몇 번 만났어